Ala, oy, mana usara man oy kadaghan anak. Someday mo. Imo pa din hot doon din. Oy, di man na nimo mahurot oy. Usara ka po, busog ka ako ani. Ato ko lang tapos sabi kay laay makasamo ah. Ato ko siya be. Wajib ko ilingaw ito ba? Timing nga. Lama man di ka din? Ang timing nga ba? Di ako mga pag-abot mo dali. So ka ding hangin na abot yung pagnostos inyo. Ang siya hangin ba? Kalinaw na? Ako ba nang tanin na prihan bunta? Hindi, nanimaho man. Ngan, laay kaya doon sa muo. Ay, ni Ari ko. Sa Timing po pag-arin ako. Naglamaw ka. Kaya ko ba? na. Uy, isakto lang ni sa kuha eh. Ay ba na, ana, mahurot ka na ni mo? Mahurot din ako eh. Ugma din. Di man ka mga tagain lang gabi. Kaya ka. Sana siya eh. Oh. Ala, oy, mana usara man ni, oy, kadaghan anak. Someday mo. Imo pa din hot doon din. Oy, di man na nimo mahurot, oy. Usara ka po, busog ka ako ani. Gigi. Kaya ko. Ano yun? Saan yung kasako? Saan mo, be? Kaya, ako ni dati na to. Siya. Charo. Ako sa likod. Ay lang. Kaya ito ba? Charo di siyang busog ako. Katakan ako. Tagaan din niya ba, oh? Usa gini ka bulit. Ato ni suyag bo. Naba ni unod. Ako rang usa. Busog gid ko ron ani. Kay wala si Tinoy, wala si Pisot, wala si Kurikong. Ani? Ato sa diyang bubit. Oh. Bantog lang gihatag usa ka bulig. Puros man din ni mga puta. Tay ba niya? Ay, kuwit lang yung tabosyo. Makaon ka, ano? Di mo yung makaon. Parat man tubig, ano? Laro na niya, eh. Uya, pagbuak, ano? Balikon ko siya, eh. Kasi pagtuon niya sa kuha, ilagap. Kanang putot gipanghatag. Balikon ko to. Ay. Pitig yung timing nga gid kay. Lumuslo. Sas nagbusog na to si Giyahay tayo. Sas. Pitig yung bus di ka ni ron. Yes, yo! Tay. Sulo-sulo. Tangan ani. Tangan ani. Marang nagkaon na gina, eh. Tabosyo! Tay, nagkaon naman day ka, eh. Uy, nga. Nutang na. Di humot. Ay, Asam de kung gihatag sa imuha din tagaan naman kanako. bugal-bugal mo to imuhap. Unsa bugal-bugal? Gatag. Kabulig to. Okay, putan mo to igatag. Sige, tanong sa ato mo ko, ha? Oy, ato asam na. Oy, Bahala ka diha.